ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Kadya nga edisyon mga kabyanan, petsa 26 sa bulan kadya kang Agosto tuig 2021, adlaw kita karon kang Huwebes. Mga pangalagad kita mga kabyanan, hasta alas 9 ang takna saga sa pagdulong kang mga balita, mga information kag mga isyos nga aton gitawan kapag tamad sa aton kadya banwa nga pagpangalagad. Ano mga mainit nga mga balita sa kadya nga mga tinion. Ang pamangkot blakaron, seryoso ang kadyang administrasyon sa pagkumbat sa pagpakigbato sa graft and corruption nga mura karon masami natin mabatian sa baba kang aton presidente. Kay man banwa ang sentro nga departamento kadya kang kontrobersiya, amo ang Department of Health. It involves overpricing, it involves overpricing, it involves ano tawag kadya? Hindi ko mahanap kung anong term ito ginaya. Alipatan ko, sinisya nyo lang ko. Overpricing, kang mga gina-purchase ng mga PPEs, face mask, bulong, kang iba pa nga purchases sa may Department of Health, mga kabyanan nga it involves billions of pesos. Magkukita nga other service system actor banwa sa mga incentives, dapat mabaton kang mga frontliners, no? Nga iba hindi banwa makabaton kagwara na kabaton. Istoryahan tayo karon sa pagbalagad kay daw hindi seryoso ang administrasyon now. Kag kon kauna nakita ta banwa nga rakait ginambal si Duterte nga mga anomalya sa gobyerno ti basi mambal tala banwa nga may anomalya gurong sa departamento kon beken ti ana tao istoryahan tara karon sa atin nga pagpangalagad mga pilangga nga tagparamati hay ko na kun hindi kuno voluntary nga mag-resign si Duque, hindi ta na magpapahalin. Ti kung ikaw si Duque mahalin kaw, kita mo lang nga dyan nimutras ka presidente. Mga kabyanan, istoryahan ta karon sa atin banwa nga pagpangalagad sa pihak nga bahin. Sa pihak nga bahin si President Duterte nagambal kagabi. Kuni nagkuon ta ng madlagan na Vice President. Kag kumadlagan ta ng Vice President, most likely mga kabyanan, maimaos na ni Bongo. Si Bongo amo ma-presidente tana ma-vice. Tiyang kung naman ni President Duterte sa kanya, no? Maatras ta na dalagan Vice Presidente, no? Kung interesado si Sara maglagan presidente, ti si Bonggot na nga madlagan man presidente. Anong tabo? Ti ko ni Sara, hindi ta na pagimuon nga reason. Mga pilangga ta paramati. Mga kabyanan, ni President Duterte, sa plano ni Bongo, nga magbadlagan man presidente. No, base sanda may naway. No? Kisaan predictable ang presidente sa ana ginapinsar, hindi mo manan lain to sa ruman, lain kadya lain sa ruman, lain naman sunod adlaw. Pasensyahi lang ninyo gid. Sa piyak kabahin mga pinalangga nga tagparamati sa balita lokal, no? Sa balita lokal na naungusan no? Kang San Remio ang San Jose bauti kita mo
Kung baga, top notch rin ang San Remio kumparar sa capital town nga San Jose sa parako-rako COVID sa probinsya Kantike. Kaya ang San Remio sa tulad, sakto ginambal ko mo. Rigtos programa ko sa Boss Radio. Kag diyaman nakakabatian nyo. Ha? Mabot kin time nga maraka kaso ka COVID. Sa Banwa ka sa Remio kung makamuka dyan ng trend. Oh, hindi daw linabok ba to? Ha? Nagapangunang San Remio nga may 138 baudarwagin lang pero no vertikana. Ang San Jose 136. Kabilugan sa probinsya may 835. Sa piyak nga bahin mga pinalangga at tapramati may kung partner bobit kung hindi lang ko magtutoritit istingan di ka tawagan ko sa medyo last nga porsyon at pagpalagad kay may mga naglabot nga mabalita ganit sa Boss Radio, no? Kag may mga picture to nga ginsend, no? Kag ang taga-ibang Vanuatu medyo nakanotis nga regya kuno magbuol kang travel pass nagagirunutek, no? Sa Kulasi paano yan natabo? I-share ko lang kaninyong akin experience nga rigyan bla ko magliko ko pabaybay dyan in between ka public market kag municipal health office gapagak dyan taho mga pinalangga nga matagpramati amo lara i-report ko lang kung ano ang realidad ha. Nagapagak ang tao, so kung nagapagak ang tao hindi madikongest kang proseso ang volume or ang number of citizen kang Kulasi nga naga-apply para makaangkan kang travel pass outside of the municipality. Kay ti kung rogya ka lang Banwa, magbuol kang maglibot-libot man sa Banwa it Kulasi, tinunid ka magto sa municipal health office. Mga kabyanan, kay man ang barangay travel pass, pwede rin ni mo mapakita kung magsulod ka sa sangka barangay. Ha? Now, kung nagapagag ang tao, siyo doon, hindi ma-entertain derengan ang tao nga nagapila. Kay iba inuras ang pila dyan sa municipal health. Iti, ang proseso maagian na dyan antis tawaan to sa babaw sa mayor's office kang travel pass gid, no? No, from the municipality. Iagi mo dyan ang tanan nga mga certificate mo sa barangay sa municipal health. Ti ang punto nga nakita nga problema nga kundi nagapila taho. Bangod nagapila taho, nagasinunggaanay na kag nagabiolate na kang social distancing. Mga kabyanan, sa iba nga banwa daw wara paman dyan matabo nga maamok dyan rugya lang nagpagak gamay mga kabyanan so doon na saka tanagit taho nga taga Kulasi how kung magwa pa ibang banwa or base dyan lang sa proseso. Habi kung medyo kore ang proseso dyan, i-delegate nyo sa piragawa kataho, the more nga taho, i-delegate nyo nga mag-tanaw kang mga requirement kang gusto mangayo travel pass, much better. Makabinan hindi lang kung mag-agi sa kataho kay nakita taran ang result. Hati, kisa aming mga proseso kasi doktora agin. So kung may dyan lang ma-delegate ka nga tawaan lang instructions, pwede naman guro mahimo. Kag ti kung ikaw nagahimo man, pwede mo man mahimo kag may i-delegate ka another one nga taho. Kay ang nagakatabo kag may mga report kitang nabaton, mga kabyanan nga iba hindi pa makabuol sa sangkaadlaw kang travel pass nagakalabutan pa darwa kadlaw kag makangayo kag makabuol ka travel pass. So kung ang thinking mo mabuol ko travel pass ingagaw kaya kidali naman karon matravel ka tag-irigma bikaron hindi kagid kay ngagaw postpone ang imo nga travel. Istoryahan ta karon sa aton baro nga pangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita sa piyak nga bahin mga pinalangga nga mga tag paramati
what si Inday Lorin Ligarda Macbenan nakabugal gali kang award sa TISDA, no? Nakabugal award si Lorin Ligarda bagay hindi naman niya maglagan ta na ka congressman kay ang bugto naknot na mo madlagan pero rata kang kita gyapon ka na bugto kanya no eh. Personal pero ang manaan ko lang daw beken kuno it para hambal. Beken man ti apa, beken lang ganito para hambal. Mo manamit kuno kuon kami ko kuming sakto hambal mo gid na basta sa papadons namit gid man pagkaon dati kun an kaw mo. Kun an kaw mo kung sa papadons ka mamahaw ka namit gid man banwa kang andang ni Wakoy Sabier ni Josue Sabier na Wakoy Sabier mga kabyanan. Mabuhat nga bata kag matinahuron pirmi gid jaga blis sa mga malam. Matinahuron gid amot na dya angay sa mga bata kadya pirak bilog mga bata matinahuron laka gid lang rin. Dapat i-maintain tayo banwa nga matahod kita gid sa mga bata. Sa mga bata. Sa mga malam na. Oras sa tagapagpangalagad alas 8:21 mga pinalangga nga tagpalamati. Kag may iban pakinakaroon nga concern. Nga aton gitawan ka nga pagtamad sa aton kanya banwa nga pagpangalagad. Diay concern. Sa libod diyan Iloilo. Ano naman? Nga pinalagpat taga DOH kaya banwa. Sino mo report diyan? Kay ang mayor kang alimod diyan gusto ta i-touch diyan banwa. Nga si Kalay Alonsabi na kang kagin pa-verify gid nanda to. Ang una nagawa nga report nga makon ti mo nga may diyan kuno sang kakaso. Kaso kang Delta variant sa alimod yan, kag dyan nagauli sa umanga barangay. Ang pamangkot, paano kuno banwa makaangken kang Delta variant? Ang nasambitan nga biktima, nga ura gani gagwa-guwa ay permi sa uma. Tana pa nagkakubid. Tana pa nagkakubid. Kag kundi nagawa ang balita nga may Delta variant na positive sa Delta variant. Tinigin pang test ang mga imaw sa balay. Ginpang test ang mga imaw sa balay. Di ko makalalato na kung nanda makalalato ng Delta variant kag kung accurate man binga Delta variant to ang kuon kang DOH. No? Haiti, sanda ng pagwa report nga mo dyan mga kaasuhay, si Lilo, may dyan sa limod dyan, sara. Higin verify ito. Ang mga inged kang tong ginaligar nga positive sa Delta variant, wala man ti sarak nanda kato na positive. Puro negative. Amor ni kohon kiba na formalan yung magsukit kamuay. Isa ko mamangkot kasi iba. Ano man sa ano matapos ang COVID, daw labo. Tapos, wala pa rin solbar ang unang problema na may mga ibarman nga variant. May sinuga, taok, ngaran ka. Paano probahan nga may variant kin manaw? Kaya mo na lang gidya permi, pinsarenta, maka nagagabuhol-buhol problema ta. Ang pinsarenta, pagturog ta, test na magturog, magbugtaw ta, amo naman gyapon ang pinsarenta kung ano man ang ginpinsar tantis na magturog. Ora katapos. Ang parte sa virus, nga ora pa matapos, ang sara, may another naman nga variant. No? Mga pinalangga katapormati. Parehas ka una nga variant itong nakita sa Quezon City. May mga inconsistencies mga itong nga report. Ang report nga natabo. Una-una, local transmission kuno to banwa ang babae kabusong 35 anyos. Local transmission nalatnan
Tinauna pa naman ang test kang nalatnan. Diin tana ang test kang una nga amo ang naglaton ka na. Ura maman eh. Ha? Mga kabiyanan? Why maditik? Oh, ang original ko diin nagalin. Why gani maman iban wa kung paano nakasulod ang Delta variant sa Pilipinas mo. Kung sino nagdara. Agad, hindi mamanan, hindi maimbestigahan kung may nagdaragin ba no kung wara. Natingalat lang ang una nga nagwa nga balita nga local transmission. Ang tong una nga kaso naman sa Quezon City, tikon local transmission meaning nalatnan tana. Ang pamangkot, diin naghalin ang virus. Di, ambay, amo gilara guro pwede tayo sabati. Hura taman nalat na niya. Tengatan kabay banwa, antes na magpati, hibaluon tayo, hindi man pwede malupad ang Delta sa kadagatan. Masailo niyan nga uratak mga kung sino nagpasailo. Ha? Hay kisa no sisa ta mo. Ang matuod kinman bla may nagsalad kinman bla sa Pilipinas. Amura usually ta pamangkot may nagsalad kinman bla. Kag kun may nakasalad ay may bangad binalatnan sino to? Hindi na mambal. Hindi na masukid. Basta nga ang biktima nga ran na. Local transmission ran. Mamangkot pikaw kag mo sisa kundiin gid man nagalin may nagsalad gid man bla. Nga Delta sa Pilipinas. May kon gid man ba si mo himo dalang bla. Kung nanda na hindi kuno dya mauntat na. Ang problema kay gatrubo tobo kuruman wa ang mga variant. Gatruhaw lang daw makal kag daw uhong. No? Mga pilangga nga matag para mati. Ha? Ti, basta mga amor kuno dya ruming mga plastada, may mga negosyor dyan involved. So, ang business will grow, especially sa mga pharmaceuticals. Istoryahan ta ron sa taga pagpanglakan, sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Oras sa pagpalagan, 27 minutos nakalipas sa tak na nga alas 8. Magabalik kita sa dili gid lamang banwa magbuhay. Pagkalipas lamang mga kabyanan, kang piraka importante nga mga pahibalo, palihog, standby. Life Extension Vitamin D3. Ngayon, ating pakinggan si Aiza Olog. Aiza Olog, tagalibaka Akalan, may butas yung puso ko. Sabi ng doktor, hindi daw makaabot ng 22 yung edad ko. At pag inom ko ng Life Extension Vitamin D3, yun, wala na po, normal na. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Tablet! Partner, may iniya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet partner ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang indi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayang ko. Sus, nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-amot sa suplemento.
King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply Dija sa Banwa Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ang mga poultry supplies Dija sa probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamina. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Bakal ka mo banwa kang Evergreen Herbal Capsule. Amo dyan ginagamit ni Lolotasyo. Kundi ka resistensyado si Lotasyo, mga pinalangga ng mga tagparamati. Kag gataas, ga-improve ang anagid immune system. Man mo kung improve ang imong immune system, tanan nga body parts mo gina-repair. No, nagfunction direngan. No, ang bilog, ang imo body system. Okay? Amo diyang kampiyon gid ang Evergreen Herbal Capsule kay ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan. Gina-supplement ng kulang nga mga vitamins and minerals. That's why active ka mo. Amo diyang mga pinarangga nga mga dagparamati. Bakal kamo gid kang Evergreen Herbal Capsule. Oy, ginapamaan ta nga last year lang rakagayo, last year lang ay may one tikwan just classic karuming Antonios Miracle Oil ay may mga na text nga sa isla may ngagaw kuno sa dagi kadyang adlaw sa kadyang adlaw mga isla nga barangay ka Kulasi. Sige sa Kulasi kag kadyang adlaw umpisa karon sa hapon no or formalirum ano pero kung may mabuhal kamo karon sa hapon formala formal room an umpisa gidya pero kung karon sa hapon may stocks ron much better kay may dyan ron by one tikwan sa Banwa ka Sibaste kag Banwa ka Tibiao, Banwa kang Sibaste kag Banwa kang Tibiao. Dyan sa Sibaste ang may stocks ron dyan nga by one tikwan dyan sa may Peralta store sa kay Candice Peralta sa barangay Bakalan na may nagkuon knaken kay dito nasira mo dyan ginabanyos namon ang ano ra ang kung magainem ka kuno kadya kag nagabanyos kaw hindi mo kuno mamanan nga kaapoy kaw sa sangka adlaw sa sulod nga adlaw kung nagabanyos kaw kung nagatukad ka kuno sa bukid. Mga kabiyanan, amo dya ang testimony ni kasawa ni Rio Aguirre nga taga Kalyan ay kaktusan na sa umabay ay hindi kakabatyag kakapoy kung amoy banyos mo kaimnan mo mga kabiyanan may taga Patnungo naman nagkuon amon dya makasapata durating nga blatian luwa sa tao manok mapaayam kag mapasapat makakarbaw bayok baka napainom na mon kag pinpak kong gablatian katrangkaso man bula mga pinalangga nga mga taga-paramati nagkuon naman kinastayrino nga taga San Vicente Kulasi nang tong gininterview mo ko na tuming nakita nga gina-proof mangkot mo blato nga nagagtogi kanimo sino nga ara nakto Rino nga hindi ko na makapangihi kag sakit mangihi anat na dyan nabatyag mamurak ka sakit daranan mo ang sakit mangihi ka na kag babudlay mangihi kung makainom kuno ka ruming Antonios Miracle Oil naganami ang ana pangihi di ko may amo dyan alibyo sige halang maintenance kay may problema na ang imo kidney
Pero ang kidney stone, tunawan ta na dya. Makabiyanan, the bitter, kung matunaw na sang kadlaw, daro kadlaw, the most is 2 weeks, no? Kung tamaan rin ka, kung malignant ka, wow, kung medyo malignant rin. Pero at least, marimedyohan na. Sa trangkaso, ubo, hilanat, katol-tubog, mga sintomas kang COVID, kung may COVID ka mo, tapatan nyo lagi, ninyo kabanyusan, ha, hindi rin kinanglan maglala, maglipas, pero kadlaw manaog sa halangsta ang virus, Bool kang ruming Antonius Miracle Oil, makabinan. Kung may dyan rin ka mga sintomas na batyag, kag tapos, kung wala pa, ang ginahimo nyo, luwas ka pismas kita, betangin nyo, irong nyo karuming Antonius Miracle Oil, makabulig riakan ninyo. Kung kasakit, busong nyo, kung nararaan rin mo sa ospital, gina-dehydrate rin ka mo, para maprubahan yung epekto, imna nyo, agad makakuon ka mo nga, ay, jaman lang gali, dasig, mga kita mo, mga pinarangga, nga mga tagparamati, may dyan taga Malacanang, na may katikatit linga ko na ginadarakos doktor mahal ka presita bati basta doktor ta na mga talingaran irong sulod mahal na ran ha amo lang dya bas alang Miracle Oil kag isugsog kulikog to sa gamay laman ran babasa-basa lang gamay ha maayad ri terken tato ko na ayad tera ke karang na ayad nga mo kala plastada ang bata bla di kapitan ka barangay baga kaya mo ginimo na katopa kung habla si gawad Joy Ragot. Alas 8:36 sa aton banwa nga panganagat. Gaymaw sa aton palatuntunan si Mayor Bibong Laday kang Banwa Karawan, si Mayor Jerry Nicor kang ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa. Huswag Barbasinyo. SB member namin ni Cesario kang Barbasa. Hamuman si SB Papa Mike Pelber Medina kang SB Bibok Waldin Lim kang Tibiao Antique Uswag Tibiao. Amayad nga listasyon, dalan sa Oswagan kang Tibiao. Amo man ang omniragya sa kulasi kabaligya, tanan nga hardware items, construction materials, kompleto kang barato. Rigyan ko mabakal, bangad ang stocks na direct tagid, halin sa may Metro Manila. Kag kung magbakal naman kamo pinta, mga kabyanan, agto kamo dyan ay sa may Julius Paint Trading sa Centro Sur. Kag kung ano nga kolor kang pintang gusto nyo i-apply, mabual gid ni Migo Julius. Sign Race Advertising Incorporated ang Sign Race nagaprint kang tanan nga printing materials. Tolbinja Polinar ang manager. Silang susantang bakang Stronghold Insurance nagaimabas pagpalagata pa-insure ka mo sa Stronghold. Tumandak marketing sa may Barangay Sentro Norte sa Highway gid. Tanan nga masineris kang panguma ay mga generators pangisda dyan gid. Generators, no? Diyan man. Talaga gamit sa panguma, pangisda, adyan mabakal. Mr. and Mrs. Lonebek, Picasso, amo banwa ang tag-iya. Okay, oras sa tagapagmalaga, alas 8:38. Diyan mga kabiyanan na. Ang koon ni President Duterte, na? Matras ko na madlagan presidente. Ito hindi man pwede nga madlagan na Vice Presidente kung maglagan si Sara Duterte daw kalimnan rin, no? Daw hindi gawa ang laimnan kung Bongo Digong Duterte tandem o garing mga kabyanan ura man ginapakita gid nga makulay si Sara sa gustuhan ni tatay na pero groom kang grupo ni Sara nga madlagad na sinday Sara presidente dya galing for how many times gambalt nas Digong hindi pwede maglagan si Sara. Alang-alang pa. Maanuta na dyan. Pati sweldo nito, manuti mo na ka problema ka Pilipinas. Manuti mo dyan. Kakarampot yung sweldo mo. No? Igo na maraan ka urihe nga si mas priority ni Digong mga kabyanan si Bongo. Mga kabyanan galing ka dyan ang tunada ka presidente lain naman. Di kundi ba tandems na ni Bongo for president, Digong for vice president. Nagambal ka lang si Duterte, kabi si Tay Digong, naghambal slolo Digong as lolo. Nga maatras tana,
Vice Presidente kung madlagan si Sara Presidente. Diyos ta. Titay digong sinuoy mawon ni Bongo. Ang message sa mga kabiyanan nga gusto ipangap ka natin nga si Sara Duterte daw amat-amat rin gina-endorse karon ni Tay Digong by saying, I am not willing to run as Vice President kung madlagan si Sara. Kanulang ginambal ni Duterte madlagan ta na Vice President, kaligad lang adlaw. Mga kabiyanan, tindi man diya mag-imaw kay Sara. Si Bongo kay diya padlagnan. Kaligad ang adlaw nagkuon nga Vice President. Karon hindi naman kung maglagan si Sara. Ang ginapaabot ni Bongo to nga ikaw ma-Vice President ka na, ano na lang rakurat timawon si Bongo. Mga kabiyanan. Amuran diya ang guwa na nga maabot ang time nga si Sara gid padlagnen guro ni Tatay Digong. Si Sara Duterte nga anang bata. Ang tong mga una-una nga statements to nga hindi pwede si Sara pa, mga kwan lang to, mga langulango. Di pwede naman ang balon kung si Sara, si Bongo na paano, at di pwede mag-Vice President. Pwede mag-Vice President, kaya hindi Sara. Pwede na ba nga Bongo, Sara, or Sara, Bongo. Galing ko si Bongo madlagan, ang pamangkot, gusto bala ni Sara nga mangin busy lang tana. Mga kabiyanan, amuran dan. So, amuran kung may mapatian kamos presidente, mga kabiyanan, hindi mapatihan. Hay pwede sa rumaan, lain naman ang ambalan na. So, may dyan tanang unpredictable minds. Oras at pagpalagad na 42 minutes past the hour of 8 o'clock sa ating banwa nga pagpangalagad. Joint pain. Mahimo nga ang ginhinan, amo ang injury nga naga-apekto sa imo ligaments, nga amo ang nagaangot nga tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi ini, magaantos ka sang ginatawag na torn ligament. Makabatsyag ka sang daw ginapisga, daw ginipik na sobra kasakit ang nagadulog sang palanghuwag, palamula sang padi, kag tuman kasakit kung ihulang. Hindi na pagpaantosa ang naganinit nga kasakit, ang palanghuwag kag pag-antos sa paghulang. Haplasina sang Nans Liniment Oils. Nans Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sa joints, dala na ang palanghuwag kag palamula sang panik hasta magbalik na sa normal. Nans Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanupsok ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nans Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatsyag nga daw masuka, ginadaga, pananakit sang tiyan, trangkaso, sakit sang ulo, palangaton sang lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nans Liniment Oil, mabakal sa mga butika. Gusto mo bala ang madasig magbahir kag magpugat ang alaga mo nga baboy? Mag-Strong Vita! Hina bala ang gatas kang imo na yun? Mag-Strong Vita! Ihalo ang pulo kag gramo nga Strong Vita sa kada 5 ka kilo nga feeds. Sa 3 lang ka bulan, bugat rin ang baboy mo. 90 hasta 120 ka kilos, pwede rin ma-dispose. Bahal ang savings, bahal ang ginansya sa Strong Vita. Strong Vita para sa ekonomiya. Strong Vita. Balik kita sa ating pagpalagad banwag imaw si SB member July di Makotak. Si SB July padayon ang serbisyo. Si SB July nagaserbisyo para sa tao. Si SB July SB member ninyo. Si SB July malas parapitan, hano ilihog nyo, ara dayon, aktibo. Si SB member Mami Pilar Alosilha, ja, kung ordinansa pagambalanti, abao, term si SB Pilar. Ali, magkang babinhan sa Sangguniang Bayan.
mga kabyanan, si SB Pilar. Si SB Boy Alarcon mabinuligan, mabuot, mabinugnuhon, no? Kag gusto na gid masulhay ang aton lang pang ginawi. Regya sa may banwa kang Kolasi. Si Municipal Administrator Condrado Maayo. Wara galubadman panerbisyo na matandas jid tatay Condrado. Maglibot-libot permi. Pero kung ni Bobit daw, inspired ko no si Tatay Conrad na. Mga kamyanan. Basta serbisyo publiko, Condrado Mayo. Ilas bike shop, ang Ilas bike shop. Napahamtang dyan sa barangay Lamputang. Kung mga bisikleta, banuang inyo kinanglan, agtok mo sa Ilas bike shop dyan. Apaw. Dyan man banuang imaw sa atang pagpalagad. Ang GMAT Auto Repair Shop sa Sentro Norte. Kung magpasibasti ka malis kulasing na direksyon, sa wala nga bayan nga karsada, unahan balay ni Tay Conrad Mayo. Si Matt Ungon ang eksperto nga mekaniko. Ano problema mga sarakyan nyo? Mapalitrikal, tanan-tanan. Basta tanan-tanan. Kita nyo. Ngayon mo sa ating pagpangalagad. Nakadlawgin si Grace Ann Noe Mayo. Si ako. Inspired sa Conrad, kadlawgin. But like, may notasyon, mangkotod na notasyon, dali lang, kamay lang inuras. Notasyon, gumok no inspired. Ay, ilang po. Si Pari Conrad, ibo. Ikaw ba tadapo? Ba ilang tadapo? Ako man gani inspired mo na. Ano lo, ikaw man? Abi mo, si tatay mo, Conrad lang ako. Sige, asa na all, kamu lamang rin. Oras sa atin ba mga pagpalagad alas 8:47. Gay maman sa ating pagpalagad ng Gmart, Tibal Slitson, Manok, and Concrete Products. Diyanos, tulayo tanan nga bangko nga siminto kag lamisa, abay may litson manok, manyan barbecue kag limpo, dyan mabakal. Jeffrey Martinez Balbin ang tag-iya. Mga kabyanan, may mga suggestion ron ho nga darwak bagay, no? Ay tatlo kung sakaan kaso si Herco, questionon sa korte, mga kabyanan, no? Pwede man ang sangunyan panaluigan declare mahimo kang declaration kung ano status ni kang Vice Mayor Nanda by votation group majority sarang tanda kay himo anda sentimento magboto sa sangka resolution nga anda maaprubahan kag dapat aprubahan, no? Makabenan or else pwede man na i-file nanda sa sanggunian panlalawigan, no? Okay? Dali lang dyan mo, sa kanya na panlalawigan, kung ganito yung sanggunian panlalawigan na mabudlay man dyan manwa mag-desisyon ngay puro politiko, ibang politikaman mo. O kon, istoryahan na lang nandaman. Agad mabutangan lakang ang only banwa nga masolbar diyang problema, no? Mga kabyanan, ay kapatita nga ang sambilog nga kulang sa Sanggunian Bayan, importante, ay pasakaan ta si Boy Alarcon, mga kabyanan, no? Taugan nyo si Herco, nga magrinder na lang kang, no? Ana, resignation, total grupo. So that, malikawan mga kabyanan ang kinasuhay. Di ba? Kung matawagan nyo, sir ko, tawagin nyo na bitter. Istoryahan ka DLJ. Istoryahan ka mga opisyal taman iba dyan sa Kulasi. Ang balon nga ti, Vice, ti ura man ti garantiya, mauli ikaw. Mga kabyanan, kag kontrolkan kung magkinasa pasakaay ka kaso,
mahian pa kaorgya kadya. Una-una, ura kauti pangyabtan nga mga mabakod nga mga example, nga mga layi nga legal ang imo pagpanaw, nga ura mo gid man bala ginabandon ang imo nga posisyon. Wara ka gid man badlay ray prove nga wara ka nag-awol. So karuya. So mas miyad kuro. Pangabayon nyo kung pwede plang mantana banwa to mapangabay kag mag-okay mantana. Mag-file kag magsulat. Marinder na lang tana kang ana resignation so that ma-install tang first SB bilang permanent nga vice mayor kag ang punto ta nga makabutang ta kang sambilog nga kulang nga SB member. Amo diyang pinaka-friendly. Amo diyang banwa ang pinaka-nami nga liho nga tawgan sir ko nga kunon file ka lamang rin kang imo resignation. Sapiak nga bahin ipa-check tabi niya kung paano dyan tabo kay for how many may pira kadlaw no nga gagatak mga kabyanan ang taho dyan sa may sintro gahalat ka pila nga malabdan sanda agad hay magbuol kang travel pass nga magwa sa banwa kang kulase. Now, kis aura arti social distancing dan sekarang sadar kerako tahu noy. Ano balang problema? So kung kita mo nga punod ang taho, anong gusto hambalan? Now, kung kita mag-analyze ang gusto hambalan, andat hindi madikongest ang taho, ang flock, ang big number of kulasinyos nga nagapila gusto magbuol kang travel pass, it is because kulang ang taho dyan sa sulod nga nagaproseso. Now, kung ang number kang kulasinyo nga transact adlaw nga nakinanglang travel pass bahol, siguro kung sambilog lamisa nyo dyan nga gatinder nanda himuan nyo darwa dyan sa municipal health, himuan nyo 3 na bitter, himuan nyo 4 na bitter. And then, in case nga ura si doktora, ay kung ongoing ang vaccination, natural, magwa man tana, magto dyan sa central, travel pass nga ran, mapagagin lang kag magapabilin nga unprocessed, halat ang taho. So, dapat may delegated nga taho. Taw, ala instruction, ano requirement nga masami, ginapamangkot, how, ano kinanglanan now, nga submit sa mga gusto, posisaan, agad makabuol to travel pass sa mayor's office. Ay gagir sa municipal health mo ang proseso dyan. Kinanglan may delegated nga tao. Number 1, na-identify ang problema. May delegated nga tao kung wala sa doktora. Because ang doktora mananta, very busy nga person sa dyang pandemya. Kung dyan sa doktora, kag hindi kid ma-decongest ang tao, butangan pagid ka another lamisa nga nag-a-act the same nga pag-scrutinize parehas ang nahimo ni doktora. Kung hindi, pagid ma-decongest, butangan, pagid ikatatlo nga lamisa. Amo man lang mga kabyanan. Because nga kung hindi natin dyan banwa masolusyonan, ano matabo? Ang delay, may experience ng taho. Example, hindi na anda mabuol sang adlaw ang anda banwa nga travel pass. Bangad hindi man to process sa mayor's office kung hindi dyan mag-agi sa sentro. Kung ikaw naganegosyo, one day nga delay kang imo negosyo ay nangayo ka travel pass, it is a big loss on the part sa part kang kang negosyante. Sometimes may mga hiring nga gawon ikaw mga kabayanan nga i-follow up nga nagaterak kam lang bin ka availability ka tao hindi mura pwede karakarahan dyan kung nakapila ibaman. Ngayon po na hakoy, amo malang jabi labol ko makapanaw ko ron amo malang jabi labol kang tao nga transaksyonon ko to. Hindi mo banwa mahimo. It's because
of that happenings, rigyan nga may experience mo. Kung kita nyo nagapagak ang taho sa gwa, ha? Dapat ang proseso nyo dyan sa municipal health, rakaan nyo lamisa, may table number 1, may table number 2, may table number 3, not only one table. Kaya hindi natin madikongest ang clog kung mag-amo karabanwa. Dapras black ang drainage. Kinahanglan agad dasig kag hindi mag-clog, hawanan ta ang nagapaklag. May mga ramo-ramo dyan sa drainage o kon bahalan ta ang buho. Kag I would rather suggest ngati ang tanang nga proseso hindi lang kay doktora maagi tanan na kung pwede lang may delegation of authority pwede gid tanam lang na madelegate agad hindi man kita makahamper sa iba nga nagakinhanglan kang madasig man tuod nga proseso hindi ba Sos Maria Josepta. May mga videos, mga kabayanan, no? Nga ginpakita, nga kagirinutek ang taho. Hurat social distancing. What's something wrong? What's wrong? Ha? Ano may problema? We need to identify the problem and make a solution. Alas 8:56 sa atin banwa nga pangalagad gay imaw ang Wisam Electronics diyan sa unahan ka patio kung gusto nyo pa-repair anuman nga klase ka mga appliances rigyan kamo banwa agto gay imaw man ang Grand Bakiro mga kabyanan ginapagwapa sa kadya agad hay ang ano tawag kadya ang pandemya tinami gid pamasyaran ang Grand Bakiro no gaymaman sa pagpangalagad ta mga kabyanan diyan ta. Kung nami ang Grand Bakiro, mga pinalangga nga tagpramati ti amoy ay ang tunan nyo. Ginapagwapo gidman kadyang Grand Bakiro. Mga kabyanan kay imaw man sa atin nga pagpangalagad ang dyang Carl Agrivet Supply. Ang Carl Agrivet Supply nagabaligya kang tanan nga bubod ka manok, feeds ka baboy, kag kung magpamatsoy ka mo dyan sa may atubang kang antiko, kung ka pila ka mo dyan sa antiko, dyan ka mo agto anay, no? Bakal ka mo damog dyan. Kang inyo kasapatan. Bago ang stocks, ginapagyan ni Carl Noel Buaya. Si Neil Dakila kang Neil's Construction and Supply mga kabyanan si Neil Dakila nagakuon mga pinalangga nga tagpramati kung kinanglan nyo baras agtok mos barangay Biri no barangay Biri Dodoy Li Bikiri Dodoy Li Pizza Dodoy Li Restaurant no sa may unahan public market kasi Basti dyan mga pagkaon nga rako na bligya no? Mga namit pabi. Mga construction materials dyan makamo makabakal kag tubig dyan man gabligya man RCPC or Tamboro inapragyan ni Christopher Barona bata ni former Mayor Bantog Barona ngaymaw sa atan barong pag
Pangalagad, ang Mills and Paul Internet Cafe at tubang kang Shiny Star. Services kina-offer PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate. Magpa-ID, dyan ka mo pa-ID. Ang San Remio, nag-overtake sa banwa kang San Josenoy. Number 1 ron ang San Remio, para karaka, banwa kang kaso COVID. 138, San Jose, 136. Ang kaso. So, nabaal kang San Remio, mga kabiyanan, ang corona. Amo diyang corona nga daw, bakit mayad nga klase, kwan mo. Hindi mo pwede mapabugal. Now, hindi mo pwede mapabugal, bakit mayad na diyang nga kaso, banwa mo ka COVID. Kung magkaan ka mo noy, agtok mo sa papadons. Mga kabiyanan na dyan sa Along National Road, nami pagkaan na dyan. Daraan nyo, bisita nyo, mga pamilya nyo. Nami ang lugar na. Ginapanagyahan dyan ni Wakoy Xavier. No? Papadons. Na. Mga pagkaan dyan, gwapo, gitnang raha. Dyan ka mga raha. Mga kabiyanan, kadya sa Sibasti, rumaan mong pisa, pero kung may stock ka karusapon sa mga outlet, ang tunin nyo lang. Pero doon dyan lang tayo mabutang, may dyan outlet, tapos bakalan kag sa rasasan, no? Sa Agila, no? I-check nyo lang kay from time to time, kung may buy one, take one na, no? Pero formally, rumaan mong pisaran ran, no? Pero kung makabugal ka mo karon kanyang adlaw, may dyan stock, much better. Kag sa Tibiao, kag sa Tibiao, umpisahan ta kanya nga adlaw. O kung karo sigma sa Tibiao, ang buy one, take one, karuming Antonios, Miracle Oil, kag last day, ragya sa Kulasi. Etat nahon sa tang pagpalagad. Kakapat tati sa Facebook viewers ta, thank you Thank you sa partner dyan kanyo slide dyan kang Iloilo Newsline. Live kita sa Iloilo Newsline ang atin man banwa nga programa, no? Boss, good morning. Mangkot ako daan, boss, kung pwede makabuol ang Miracle Oil nga nadagaan ni Patrick Ignacio kang Ligan si Mana. Diyan sa sawa ni partner Noe. Rigyan sa Andabalay sa may Sentro Norte, no? Rigyan may premyo dyan. Darwag lang tuknakan kay mga kabiyanan. May taga Malacanang to nga mabuol, no, kang premyo, mga kabiyanan, no? No new AR patients amid rising COVID-19 admission. PGH, ano dyan? Ura RT admission? No? Tigil muna ang pagtanggap ng pasyente. Mura sakit, no? Napabulong ka, ura RT hospital. Halong mo, gamit na mo Miracle Oil kung nagapangat-share mo kag nasipon mo. Mga kabiyanan, inam mo tudo-tudo. Kagatuod, ginmat na dyan nga may COVID. Ura, tatan nga kuon nga ura. Tuod na ginman may COVID. Kag pamangkota nyo blabanwa ang nakaagi mga pinalangga nga mga tagparamati. Amo niya matabo. Kung kaso kag COVID, ura, sa pinakadlaw ti hospital nga pwede magbaton mga kabiyanan. Much more kung kulang pang mga staff kang hospital, nag-resign kay ura mataw incentives na hamurang bagkat mayad nga balita. Warat mahon sa pagpalagad. Ako dyan Suruming Antonio, gapasalamat gid mga kabiyanan sa inyo kadya nga pagpamati, mayad gid nga aga probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement.